Yes man mga katoto, may guntag or udtos yung tanan diya. So it's me again, Yogi Boy, dili gwapo pero ilado. Alright, so gwapo kay bisag ira do. Wala hindi mi mainitan jud ron. Di mi maintan ron kisag kinay. Warawa mo kabalo kasi kauban mo diri no. Syempre patay kang gwapo sa Taiwan eh oh. Rojan Pioy dias. Syempre na mo boss diri was. Ayan, so sige sabay diri sa MKM events na. Ayan, so dito may mag-event sa Maragusan. Sa Bugnang Dapit ba? So, dapit sa Maragusan tapos? Sa sentro lang man to? Sentro rami. Dito rami mong pagwapo si Coach Pio Dre. Ayan, so siyempre na tayo spinner to ba? To spinner to ya. Siyempre niya si Coach. Pinagahi na spinner ba? Pinagahi ba? Pinagwapong tao sa tagong photographer raw. Ayan, so mga Totoro, update na mo yan. Ikamot na magmaragusan. So God bless us all. See you later. Thank you. A few inches later. Yes, man mga Toto, update na tayo. Nanalay mi sa kuno Maragusan. Diara mo na yung tinamaan na pa Maragusan na may sentro. Pamagkita na may tawahanan ni Maragusan ani. Yan. Alright, so mo na niya mapabuto lang binyo na lang mga Toto kasi may damit ani. Yan bugnaw kay diri mga Toto wala ka gituob diri. Gituob ka sa pagso. Hasta bugnaw. Yan, binyo pagso sa mo no. Oo, functional. Ayan, binyo ng mga Toto no. Si update na mo niya mga Toto sa tong binyo. Gwapo daw yung binyo sa mas gwapo sa tong photographer. Kaya, talaga mo niya. Wala pero ice coffee. Ay, tawagan siya ito ang atong client. Manawag, may subosan siyang client asa ang binyo. Boss, boss pero ice coffee. Mga pair niya. Ice coffee. Ay, galing ka dyan si Kuchur. Okay, gifted. Mga pair lang namin bro, ice coffee. Bugnaw rin yapon. Saan na init dia? Ay, Padit daw be. Nagay. Tewa, jud may kwarta ti ba ngadto lang jud dito para mga unputis. Sa luwa jud mi pobre po kay nakasakyan, nanakiran ta mi sakyanan tis naman lang. Di pa era ra sa sakyanan ani. Maski ako ganyan, ulam na mga ko sakyanan. Wa jud may ani te, sorry jud kayo te. Hinata de sinsilyo dali. Tawa na to. Ano dito? Tali 20. Dapat. Isa sorry. Usaha man na niya pag hindi ni mo ibaba ang Dapat. mataan. Talaga si ante. Pugson yun pag Ate, wala laing kwarta te. Salamat. Salamat po te. Salamat eh. Uy, nakanindot si Maragusan ba? Ganyan mga gwapong tao ba? Smile. Smile, boss. Kapinin ma'am. MKN ni ma'am. Katong photographer ma'am. Sila school na kita kay tao dia pangutana. Asa mo tala? Amo siya sa high school. Kita kang tao dito pangutana. Pangutana naman ka dito. Maganda mga toto kaya National High School lang. Lingkod sa National High School. Magkita na tao dito. Makita kang tao dito ka tindog mo toy pangutana. Kita na high school. Sige. Mga nang high school oh. Sa likod daw na. Sa likod na eh. Tuyo ka daw na. Likod ani. Bakit aso na ito eh? Dili na i-park. Dili. Kani paliko. Lagi. Street lang na nakabutang dito. Sige. Salamat. Thank you. Yahawa yun. Unahawa na si Oscar daw. Oscar! Dili daw no. Bravo, scatter daw. Hildi daw. Suko ka na. Nagpaluyo na sa kahoy pag pildi puspos niya ulo. Nagana gi-content ni Yogi ron di. Kani. Ay mo ni. Muli lagi siya. Ay mao ni katong mag-birthday ma'am. Ay day. Muli gini. Kakiyot niya ante eh. Si ante hati itong bata. Amay na Diyos na ito. Kani oh. Lusod na anos. Ganing. Ay, Kita ra ko parking na tarong. Yun eh? Tara Ay, nasa sulod. Tara. Ay, dala eh. Ada. Sa likod lang kuan. Nasa sa likod ang kuan, kining scammers. Hi ma'am, may hapon. Sige po ma'am. Ayan, sa mga tanong mo ng video ron. Ay, nanood kami video. Wala rin video. Love na kami.
Ay, ma'am. Saan again sa venue, ma'am? Abot na lang. Nandiyan na underground din eh. Ay, very nice. May gani ma'am, kaya dunggan na mo ni kanta, ma'am. Nakatuod mi. Kaya gawa ni kanta, di may katuod rin, ma'am. Ato sa si Kuan. Alright, so once again, so good afternoon everyone. Maayong hapon sa tanan. And everybody, hi! Hello! Hello! Hip hip! Hip hip! God is good! All the time! God is good. So syempre, maayong hapon sa tanan. Welcome po rin lahat sa second birthday! Real nice! Sino ba birthday ngayon? Sino? Really, hindi, ma'am. Sorry, good ma'am. Bulit na lang ko sila, ma'am. Ray, kaya katama, Kuya Clown, yung ginawa natin lyrics, Kuya Clown. Oo. Sa paggahin o time sa pag-anhi diriya. So medyo layo-layo jud siya, especially sa mga taga Davao, sa mga taga Tupas, taga Mako. Salamat kayo. Pumunta, mag-enjoy lang ta for today. O salamat usab gyud sa inyong presensya. Ay, nindot ka talaga toto kay. Nay, kutsara wala ko lakaw. Hadlok eh. Video siya, uy. Yes man mga katoto, sa nahuman na dyan mga ibit mga katoto, paulit na po ng tagom. So mabuhay pag human na mo, nanami diri sa kuan. Sabot asa ni lugar ni, basta paulit rin mga katoto. Ayan, so dahan kayo salamat mga katoto no. Sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel ay kay The Yugi Show. And akong Facebook, okay, Yugi Cantones. So don't forget, follow and share. Dahan salamat, God bless us all, bye bye and goodbye. Thank you.